So, for today's video, nanganhimili sa akong baby sa among balay nga wala pa nahuman kay malihig na pud mi. Bawas akong baby, sila siya tanaw, nara siya miga sa pikas balay. So, kani akong gimo diri guys is nga ko og yuta, akong ibutang sa sako kay akong tanuman og mani. Mani. So, wala ko lain trabaho tagahapon, madto ko sa among balay, diri dai sa among balay kay para magkuha og mga yuta, ibutang diri sa sako para butangan ako mga tanim. Tanim. So, mao ni siyang loy sa among balay, guys. So, diri nang wa pug ko og kanang mga inulingan man ni siya, guys. Akong gipanglastan, gibutang nako siya sa sako kay para tanuman. Basta kay tambok na siya, guys. Butangan og gulay kay nindot siya man ang yuta, good. Nindot siya man good ang yuta. Ma. So, kani siya nga side is kilid ni sa atubangan sa mong balay.